Matud pa ni Apostol Juan, sila nang gawas gikan kanato, apan sila dili kauban kanato. Kay kung sila kauban pa kanato, sila sa walay duha-duha, mipadayon uban kanato. Apan sila nang gawas aron sila, mapadayag nga silang tanan, dili uban kanato. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa unang Juan 2, tudling 19. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Ambungan kagyud bisan unsaon. Kay bisan ang kamatayon, wa makapausap kung unsa ka kaampungan, Ramon. Mitam corpus spiritu. Mikam corpus meo. Mabuhi ka, Ramon! Matam ratam! Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa! Mitam corpus spiritu. Mikam corpus meo. Mabuhi ka, Ramon! Matam ratam! Mikam corpus meo. Mabuhi ka, Ramon. Matam ratam! Naganam nagkalaom ang gabi. Hain ka ang akong pag-umangkong. Oh, manabati kong... Kumaw ka na. Diamanda! Diamanda! Salamat niya ka na. Niya ka man noon mulingkod sa hagdanan. Anilang una ko sa hagdanan, ti. Katuog na dito, ti. Ayaw nagkabalaka. Ni anak ko. Anilang sab ko. Dili pa man sab ko katugon. Amanda, makigsulti ko nimo. Kalit kayo kang mibiya namo dito sa sementeryo. Kalit ka kayong nawa sa among mga mata. Hindi ka man paingon. Nangita ko sa mikawat sa patayng lawas sa akong bana. Titi na to. O nga. Wa. Doon ako isulti o ipangutanan ni mo. Nara ni mo kung tubagon ni mo. O naarasab gihapon ni mo kung dili ni mo tubagon. Unsa ka na? Maubag gihapon ka nung nagtingog na uwak. Nakalit lang mo itong aganihagang nagdagan kang mibiya din o miad sa sementeryo. Wa ko mahibaw kundi inkikan ang maong langgam. Wa sad ko makamatngon sa iyang kalit nga pagtunga. Nakamatngon ako sa maong langgam nga nagsunod-sunod nako bisan asa ko. Diyang migabiin na. Mitam corpus spiritu. Mikam corpus meo. Icosum sanctum mito. Leo Ramo. Santum, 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 santum. Mabuhi ka. Ug buliho ka, Ramon. Ingon ni Adto nga akong nasaksihan.
Wa ka ba batia o kahibong? Nga naman di ay. Ang kalit na pagtungha sa maong langgam. Misakdap-sakdap siya nimo. Samtang nagdagan ka, nagtuyok-tuyok usab og lupad ang maong langgam sa imong uhan. Og ako, samtang nagsakay ko sa akong kabayo, giagpas ta ka pinagis kabayo. Gipakuskan kong maayo ang dagan sa akong kabayo, apan dili kagyod maapsan. Gibati yun ako ang dako kayong kaibong sa imong dinaganan. Kusog yun kayo. Wa kagyod maapsin ako na nagsakay og kabayo. O dito sa menteryo, sa diyang mikalit ka og biya, dili lang kay ako o ang imong mga ugangan ang gibati og kaibong tungod kay kapilaran ni mo layat-layat ay ang mga panteon. O kalit ka kayong nawa. Unsa ipasabot sa mong nasaksikan, dihan ni mo, Amanda. Gaan kaayo ang akong lawas, Titi Nardo. Gaan pa kay sa usa ka papel. Gaan kaayo ang akong mga tiil. Mura ko og kaluparon. Nindot kaayong ilupad. Amanda. Oh, Titi Nardo. Kanus alang ka na ni mo batia. Ganihalang tingali ni diyang miadto ko sa menteryo. Nakasaksi ka man ka ha? Nasaksihan ako ang tanan. Doon na ba'y nagtudlo ni mo ni ini? Wa. Apan nga nung nakabaton ka man o ingon ni Adto kakusog kayong mudagan? Isaad nimo nga dili nimo ipanulti kining akong isulti usab diha nimo ti. Isaad pa nimo. Amanda. Itog anak ko ngadto ni Titi Nardo kun diin gikan ang iyang nahibudngan nga rin ako. Apan gipinahan nako siyang daan nga dili ipanulti ni bisan kinsa ang iyang mahibaw-an. Samtang si Matilde sabdi ay ni adtong higayuna. Gihubo ko na ang akong gisol o Bramon. Ang nabili na lang nga tapot sa akong lawas. Mauna lang kining nagsalipod sa may nung danon kaayong parte sa akong lawas. Akong huboon, Ramon. Ni anak ko, Ramon. Wa nagpipisang kamay sa lipod sa akong lawas. May gipakaut si Nanay Tarsila sa 5 kahaligi anak among bahay. May nakuha kong talag sa utang. Mga linikit nga gagmayng kwadrado. Gidako ni Nanay Tarsila sa taas sa bahay. Gipaablihan ni Nanay Tarsila ang gamayng baul. Gipakuha niya ang gamayng kahita. Iyan ang gipaablihan. Nakita nako ang usa ka butang sud sa maong kahita, ang manghudlang kagamay sa hulin nga kolor puwa. Gipabakos niya ang 5 kagagmay linikit sa akong hawak. Ug unya, iyang gipalamoy nako ang lingin nga kolor puwa. Ug pagkauman, nanggawas dayon mga daghang mga mananap. Nang lupad, matud pa ni Nanay Tarsila. Ako kuno silang mga binuhi ug mga alagad. Ug ang sunod niya hitabo, mo nakatugan niya. Kuwang na lang og gamay, nga mulupad na ang akong lawas sa kagaan, Tinardo. Angay kang tuhuan ang matod pa nimo. Damgo. Dili damgo, Titi Nardo. Ikaw ra mismo mingon nga nagdamgo ka.
Kasi dihang nakamatnon ka. Nag-akbo ka man kagyapon sa lungong ni Ramon. Tinuod ka na. Apan gusto ka ba mo tanaw sa gihatag ni Nanay Tarsila nga rin ako? Hain man. Niya, giwalis na ko akong laos. Sa'yo mo nakita sa akong hawak, te. Naatood. 5 ka mga linigit. Mao nga dili dam ko. Kung dili, tinuod yun, Titi Nardo. Amanda. Mamamarang si Nanay Tarsila. Mamamaktol si Nanay Tarsila. Usikan si Nanay Tarsila. May kalaki si Nanay Tarsila. May abilidad si Nanay Tarsila. Intay, Amanda. Ug ang nagpatay ni Nanay Tarsila. Kinsa? Si Matilde. Ug ang nagpatay ni Ramon. Mao si Matilde. Natug-an na nako ang halos tanan kung diin gikan ang ilang nahibudngan nga rin ako. Og labaw sa tanan, natug-an na nako kung kinsa ang nagpatay sa akong inahan og sa akong bana. Apan di ay, si Matilde ni adto gihapong higayuna. Hikapas sa imong kamot, Ramona, ang akong pikan. Kana. Ingon anak. Ramon. Lipaya ko, Ramona. Lipaya ko. Kana. Ramon.